Nganong na-stress si Mimi? Na-stress si Mimi, grabe iyang stress gahapon. Hi guys, it's July 1, 2020. MGCQ or Modified General Community Quarantine. Ang pangutana, kaya pa ba? Makasukol pa ba? Mga pangutana karon, no? So anyway, welcome to Joxology, biyahe ni Jokes. Please don't forget to subscribe sa YouTube. May na lang dito again og mga video dito, but this day it's the start of the modified general community quarantine. So may mga differences pero pares-parehas naman halos. Yeah, so ay na lang, happy na lang kay pwede na daw 50% sa venue capacity as of same sa outside sa Davao City, which is good, diba? At least hinay-hinay na okay. Pero angay ba mabalaka? Angay mabalaka syempre. Kay ang COVID nag-atang lang gihapon. COVID is waving, okay? COVID is waving gihapon siya. Sa bars, pwede na daw mag-open ang mga bars, pero bawal ang entertainment. Unya 24 hours liquor ban gihapon. So until further info daw na as of July 1 to July 15. So in short, kailangan magbinuutan daw ang tanan from July 1 up to July 15 ang MGCQ, no? Then kung buutan ta, pwede na makamove on na dayon ta ana. Pero kung badlungon, balik na pod, kapoy na ba? Hi to Jazz Bandronyalo, maayong udto sa imuha. Unsay hapit good uy. Magdagan og mga hapit. Hapit na marimate, hapit na matikuka, sa pa ba? Hapit na mahuman ang tanan. Unsa mo mahuman, mag-end ng kuan world. Can you imagine, almost 3 months na sobra and buhi pa ta, di ba? Survive gihapon ta, nagyapon tayo mga makaon. Congratulations sa inyo ha. Congratulations sa tuwang tanan. Yan. So sa MGCQ, syempre mag-wear gihapon og face mask, and then 2 meters social distancing na gihapon, alcohol everyday, bahalag mang kitsakit na ang mga kamot ug sigig spray sa alcohol na mo gihapon na proper sanitation na gihapon since napa si virus, wala pa'y tambal, di ba? Oo na siya. And for the travel, pwede na ka outside, pero wala nila gin-encourage to go outside. Kanang importante gyud na mag-uli ka or so. And then kailangan nimo gihapon na siya og consent sa imuhang adtuan. Kay sa Davao City, you can go outside, you can go inside, pero ang katong sa imuhang location kung asa gikan o asa ka padulong, kailangan gihapon og consent kay lahi man sila og kuan sector. Yes. For using private vehicles, pwede. For using private vehicles, ang imuhang buhaton daw is, if ever, like kani sasakyanan, kung ikaw lang isa, pwede ka dili mag-mask. Then, kung naa kay kauban, isa or duha, kailangan ninyo magsuot og mask. Mao na siya ang ilahang rules. And then, for the biyahe, yeah, you have to make sure na yung mga consent tanan sa inyong adtuan. Oo, inato to siya dito. Like for example, kami sa Samal, ako resident man pud ko sa Samal, I have my pass, pero dili ko pwede magdala sa ko ang igsuon o guban pa kay wala man sila yung mga pass, kay
okay lang may makagawas pero dili mi madawat dito sa Samal. Dili sila madawat sa Samal, so dili sila makarga na ako. Yun, especially ang ako ang manghud in si Jet, kuan na siya kanang 18 years old pa. So dapat maano man siya dito sa katong must be 21 years old below, and senior citizen, bawal maggawas-gawas. Bawal lumabas pa rin. Bawal lumabas o bawal lumabas. Yun. For the back ride, Sir John, for the back ride, wala pag i-allow. Wala pag i-grant ang mga back ride. Diri sa Davao, wala pag i-allow ang back ride diri sa Davao. Yun. For the activities like burial, wake, pwede siya sa mass gathering for family lang, family members. Dili siya pwede na daghan. Then for the hotels, pwede naman yata for the function hall kasi it's 50% sa venue capacity. So kung kaya ninyo mag-The View, ay lumalaban na dito sa The View. Dako kayong field dito, pwede ra kayo dito mag-event. Hi to Mama Sara Abrasya, maayong hapon sa imuha. Going na ko to Turil. Sa Turil maghatod lang ko og mga gihapon, and sunduon pud nako ako ang spinner na si Ems kay na kailangan na siya mo survive, naghihinalo na daw siya dito. And luwason na ako, luwason. Shout out to Raymond Boldes, maayong hapon Raymond Boldes. Basig magkita taon niya para sa katong birthday ni Gilbert Dagdag. Happy birthday to Gilbert Dagdag. Para to sa unya. Chersal 1, mayong hapon kanimo. Tay, si Tay is my friend, Cambodian friend, okay? Na avid fan kayo na siya. He is watching all my videos. Pero naluoy ko sa iya kay dili jud siya kasabot og Bisaya, Tagalog, okay? English lang, pero gamay lang pagid kaayo. So malingaw lang daw siya. Ang gingon dito is I am happy seeing you on video. Mo yang gingon. Bali we've met Tay, siya ang amuang murag tour guide dito sa Cambodia. Hi Tay. Pero di ba 10 to 25 bucks lang gihapon kuya ang sa weddings. Oh, yes ma. Bali for the gathering 50% sa venue capacity. So kung magparty ka diadto, wedding is okay. Murag na siya murag sabi na same good sa mga burial and so good ana. But sa party, sa birthday party o debut mga murag dili yata siya allowed. Oo. So dili kay ko sure regarding sa inato na field basta ang ako ang nahibalaan is 50% sa venue capacity. Murag ma-confuse man gud ko kay naay nakabutang dito mga leisure activities basig dili pwede ba. Medyo confusing gyapon dito na part. Princess Mimi Binauro, hello, maayong udto sa imuha and congratulations sa imuha and the DG Events Davao. Thank you so much for inviting me to host the webinar last evening, and we talked about conquering stress, how to solve stress, how to conquer fear and mga depression. So inato among topic last night. That's our evening webinar. Thank you so much DG Events. And also I would like to say thank you WCA Travels for inviting me yesterday doon sa webinar din. It's all about travels and mga safety guidelines, protocols for the travel. Next time I will link you guys unsaon pagkuan kasi na dito murag allowed ko to
book tickets, tours, and mga hotels na dito for WCA. So, WCA family, thank you so much. Nganong na-stress si Mimi? Na-stress si Mimi, grabe iyang stress gahapon. So, na ako i-share sa inyo ha. Part of the program sa webinar gahap BA, na-part si Mimi dito na mag-share and mag-talk. Na mag-share o mag-talk si Mimi dito. And dili niya kaya mag-storya live sa webinar kay mo kirig-kirig siya. So, ang iyang gibuhat is nag-video sila, recorded video with the help of Raymond Yu. Nag-record na lang si Mimi kay para diretso-diretso na. Ang ending, whole day sila video. Whole day sila video. Wala mo gawa sa baba ni Mimi. So, ang gibuhat ni Raymond, gi-isa-isa per sentence, then tapos gitahi-tahi na lang ni Raymond ang tanan mo. Ito ang panghitabo. And apart from that, while ongoing na ang webinar, nagastorya-storya na ko, mao pa to'y pag-send sa video niyo man. Download pa na ako. Ako apang gina-process ang tanan. Ang ending, ako na yung nag-struggle kay while nagastorya ko, ang akong kamot nagakapa-kapa sa laptop, i-play na nako taod-taod ang iyahang video. Inana kasapat ang mga nahitabo gyud. Grabe. But anyway, it's a huge success. Congratulations to Mimi. Congratulations to Mimi and Digivents Davao. Diba? That's our first topic. It's all about depression. Yun. Next time guys, sabay mo sa mga sabay mo sa webinars next time. Lingaw dito, you can learn mga ways unsaon gyud from the professionals. May mo yaga-yaga lang, but kanang galing mga ana-ana sa ulo, kanang ana-ana sa mata o sa kilid diri. Effective jud siya, makawala siya og distress, makawala siya og stress. Malingaw ka sa iya ha, no? Pero grabe ang improvement ni Mimi Noy. Oh, maka-proud si Mimi. Josel, hello, mayong hapon sa imuha. Chrismar Abo-Abo, mayong hapon sa imuha. Yes, shout out to all YouTube subscribers. Maraming salamat. Guys, 1,000 pila to? Basta na dito, mga 400, almost 515 yata to dito. Thank you. Monetize na siya guys, nag-run siya, ginagmay, kay wala man ako siya gina-boost og taman-taman gyud, like almost every now and then ka magkuan. Yeah, kumbaga, you have to think, wala na ng mga monetization, murag it will come after. Ang importante is you're happy doing it. Murag inana ba.
ang good thing of getting videos, wala na, murag mawala na ka sa kaulaw, murag inana, bagay mong nawong, murag inana, murag mo bagay mong nawong. Siguro na ako ang ma-share. Kumbaga, tung una medyo awkward kay you are talking sa camera na dili mo tubag, magsige kag tan-aw sa camera na dili mo tubag inana, and eventually kadugayan ingon ni Will o mga uban pa na mga YouTube creators pud sa ilaha, mga dagko na YouTube creators, in a long run daw you are talking sa camera na mura og tao na pud. You are the way of communicating mga viewers sa imong community, diba? Kabalo na ko no. Sila nag-ingon nato, you have to be proud daw of doing parang ana. Rowena Dongel Asquilia, hello. See you soon. Mayong hapon sa imo ha. Ma'am Shane Santiago, hello. Good afternoon. Ayan, ito si Ma'am Shane, medyo na nervous pud ni of staying dito sa ilahang lugar sa US. Gias na ako siya katong nanay mga gubot-gubot dito. May gani kay okay ra po daw ang dagan dito nga side sa iyaha. Masking nervyos siya, nagdala na siya og mga batuta dito sa ilahang balay kay basig lungkabon og appeal sa mga bad guys. Alright, anyway, take care guys. Later on, I will try to take a video as well for the happenings mamayang hapon. Pero nana ko diri sa Turil, I have to go down and yun. Maraming salamat. July 1. Keep safe everyone. Bye-bye.